Good news sa mga wapa makaparehistro sa ilang SIM tungod kay Gilugwayan kini og noy binta ka adlaw. Gihangop sa mga telecommunications company kon Telcos ang naasoy kalambuan. Gikalipay usab kini sa mga tao nga naglisod sa pagparehistro sa ilang SIM card. Sayra nato ang detalye pinaagi niining report. Nabda namo si Peter Paul Iskanya sa gawas sa usa ka tunghaan nga nanginabuhi pinaagi sa pagpamaligya og honey candy. Gustuhon man niya nga magkaparehistro sa iyang SIM apan dili mahimo tungod kay nakaprinda ang iyang unit ug ang SIM card lang ang naa kaniya. Wala ba? Ano nga pa man ka nakaparehistro? Ay, wala akong cellphone. Pero lukaton pa to nimo. Oo. Ang imong number gi-apil di nimo prinda. Wala. Nara dito sa ptaka. Pero doon na may extension ko nung tulo ka buwan. So sa imong reaksyon na nalipay ka? Registro na, sir. Maparehistro na. So nalipay ka nga doon extension. Okay. Ngalan nimo Peter Michael Iskanya, sir. Iskanya. Sige, sa man baligya. Ikaw na gihimo na. Usa lang si Peter Paul sa nalipay sa 90 ka adlaw nga extension base sa gipaybaw ganing buntag ni DOJ Secretary kinsa nitambong sa meeting nga gipatawag sa presidente uban ang DICT Secretary. Nasayran nga ugma ng adlaw ang deadline sa SIM registration. Those who fail to register, ma-deactivate yun ilang SIM. Pero naman sa provision sa law na within X number of days, they can have it reactivated by complying with the SIM registration process. Gihangop sa mga telecommunication companies ang SIM registration extension. Ang Globe Telecom adunay nakarehistro nga 39.89 million sa 86.7 million nga customer base o 46%. Samtang ang Smart PLDT ana sa 60.25% o 39.9 million ka mga SIM registrants ang ilang natala. Base sa datos sa DICT, kapin sa 82 milyones o 49.31% SIM users ang nakaparehistro na. Hopefully nga kining 90-day extension period kung official naman galing kini gamiton ni og tarong sa atong mga customers nga wala pa nakarehistro og dili na nila hulaton ang last 3 days of registration para lang mag-register dayon. So tinabangay lang ta. We believe Manggod Sir Alan nga this is a community approach to be able to make the SIM card registration act implementation successful. Community good siya nga approach, dili lang telco, dili lang ang government kundi dili kitang tanan labi na atong mga subscribers. Ato mga citizens nga pa nagpa-register na magpa-register na unta, no, para di ta ma-inconvenience kung maabot na yung deadline, no. Kay kanang 90 days kung granting mao ginang extension dali sad na mahurot. Yes. So di ta maghuwat sa last minute para magpa-register. Samtang wa pa makahatag sa ilang data ang dito mahitungod nini. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.